Ang pizza Marso 18 mao na sa ato ang pangayuan sa iyang hubad sa natawhan ni Miggy. O Miggy, unsa man ni? O ikaw, kung ikaw nataw sa Marso 18 Casey, kugihan ka nga pagkataw, maluluyon ka sa mga tao nga nagkinahanglan diha nimo. Unya ikaw, matinabangon ka sa imong mga ginikanan. Ikaw maoy breadwinner sa inyong pamilya. Unya ikaw usa ka luuran. Unya dali rasad ka maulian. Dili man ka magdalo bisan kinsa, wala kay gipili, mutagad jud ka. O ikaw dili ka pilian sa mga lalaki, kunay maninguha niya animo, imo gyud silang sultihan nga tinarong. Mao nay hubad sa Marso 18 Casey. O palihog na pod ko sa pag-like, share and subscribe this video. Hubad sa natawhan Marso 18. Salamat.